Pinakamasayang mga drama sa radyo. Nasa numero 1. RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Hi, hello! Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales. Kumusta ka mo tanan? Always say a prayer kita mga kisyon. Ay mo kalimutan na kung kita ang pasultihon. Always say a prayer. Pagmusta nga ito sa Ginoo, Ginoo, atong panalangin o pag-ampo kaniya. Salamat kay Lord sa magyata ka ng grasya. Thank you kayo. Bueno, ang sutang po ko na itong hatagan ng pagkagano pinadakin ni sa kababae na mapatawag lang singan nga Sipa. Kinigibatan og duwa sa nadyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong sender si Sipa. Kinakong problema, bahin ni sa kumbana nga di kanahan og ahos. Unya, tungod lagi kay di mo kaon og ahos, hasta may mapagan na lang hinuon sa among pagkaon. Pero aron niya masabtan nga akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Day? Ah, ansam lang imong da. Ha? Kalaig paho ana. Kala may ali. Ansa lagi na? Durian, natang na isang Jerry Alon. Unsa bang tawag ko? Mo dili durian? Kalaig paho ana oy. Bakuan ang tao pero makaon ka ni, pangita ka. Ah, nga nagutaw mo pangita man ko. Sos, pangita, tiwali oh. Di lagi ko tulaw eh. Tiwali Di ko anak ang baho. Anak kung gusto ka diya katapoy nimo ka baho ana. Oy, balastila, ihasa tar kalamian ni Durian. Mahal kay kilo ari. Aw, ako'y hurutan eh. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iiwan mo akong may dusat luhaan. Di ka tao di has gawas, init mo kay din eh. Apas, biya siya. Init ka ha? Sorry daw. Di ko. Anong di ka masud sa bahay nga init kayo? Di ko musod, kay baho kay durian dito sod. Pugson, matanin mo. May pamagkatakanta dire. Kasi ako lang nila bay. Bahala ko sa auto ni mo, oy! Mali ka bulungan. Huwag yun, klaro anak. Pero, wala to nung kasudan. Samot. Ay, sabot ba? Buti pa sabot ka, wag yung ka maghikay. Ganihan akong gusto maghikay, pero unsaon ako paghikay nga pwerte mang bahuas durian sa sod. Bidahay, ginoo ko nimo. Saon naman to rako ron ha? Mapas mo taan ni kalakihaw ang kay mga maglungal diha. Sa gina nimong tanan nga nubito nagdadaka diri ang pwerteng isubang baho anak. Porbida sa taon nimo, iso ko taon ha? Saon mo na to ani? Ilan na mga kaon? Kaon dig imo pagluto diha. Nya, ato ko sila tatay mo kaon oy. Aba ay ako ana ato ko sila tatay mo kaon ikaw diha lang kag imo kay buot. Bahala ka. Ha? Uin bihana eh. Pre, kadungog ko. Okay ana na mo. Bihana. Hay. May bawot ang dili sa gadahas durian. Wa mo ko kibaw taon. Ay pag walang kumayo taon parikanot ato na. Hay. Oh, darang sudan takoy oh. Oh, Unsa man ning imong sudan gauga malang ni. O di ay sabaw oh. kanila ako na kay para siguro ko. Kasiguro sa unsa. Siguro nga. Unsa nagtuo kang hugaw ning akong sudan? Adi, takaw na ko eh. Ito takoy ba? Karon para bayud mahitabo nga may kaon ka aning akong karinderya. Mo nang nagtuo ko nga dili ka ganahan sa akong mga sudan. Nya karon moingon ka nga para siguro. Nga ko ba nang ba, pero siguro na kung may ahos ba? Ahos. Sa? Ahos. Siguro na kung may ahos yung mga pagkaon-taon. Nilang silbi ko na ng ahos. May nang pinirito kay siguro yun ang may ahos. Ganun di man ka ganahag ahos, sa maungo ka?
Di mo kumakaw gahos. Ungo din. Oh, mo man na ilang giingon. Saba, dero ito, umantawag ka na. Magsilingas, probinsya eh. Ungo kita, bro. Itchwing down ng ahos. Bade, oy, takoy, oy, hinanggaw man ang imo. O, lagi, tinuod bitaw na. Itchwing down na niya. Maningis na pinarito, kay klaro kining way ahos. Kinusa. Unsa man eh, ha? Ha? Nay ahos di? Awag ni ahos di. Klaro kay di. Piniritong buhay, butang gagahos. Oo, lagi. Naguro lang ko. Sige, butangan. Kanang butang tamatis. Butangan, bigyan ng ahos. Tagay dyan sa kong soup drinks, be. Unsa man nga soft drinks. Kanang way ahos. Bukod ka nung kadiha. Unsa nga soft drinks, oy? Recorded by X Thunder Gaming. Diin man ka. Ngitag kaon. Nakaluto na noong ko. Di ko mula ka guto naman kayo. Huwag ka maghikay kanina diha. Usaon na ako. Unsa may kanoon na ka ito, eh. Unsaam na ako paghikay nga pwerte magisugas bawas durian. Di ba bito ka musukab ko? Buti mo, eh. Sorte yung nakadaan nga di ka ganahag do baho adan durian. Kaya ko magdaan na dire. Sa imong giingon, musulti ko nimo? Sulti ta ka. Nangutan na di ka. Di. Buto-utan ni mo. Adi ay. Buot mo ipasabot, mag-agwanta ko sa bawas durian, mag-antos ko. Unsa man di ay. Sige. Mo din imong gusto, ha? Sige, why sukol sa bawas, ha? Baos? Ha, why sukol sa bawas? Wag siya kay bawo nga pwede na kong sukas sa luyo tungod sa kabahos durian. Di man sad sa pagunsa no kay prutas man na pero di man gid makaya sa akong power ang iyang baho eh. Bisag kapila pa siya moingon nga lami na nya musuka magikus baho. Mga tungod sa gibuhat suko kay siya kay napas mo kuno siya. Unya. Pre. Lumi sa inom ni. Nindot ko ning fighter gold pre all lambi kay labin na pugnaw pre ha. Kwarta. Ka ng mga asawa, pero. Basta pangkaon ginanimog mayom, kara na. Sa ibuotin mo ipatsabot pre ha. Napadungag na sa pusta, pre. Ha? Oh! Di ba, pre, kanot, pre? Pre kanot. Di ba? Di na niya mo tingog nun na. Limanan ka hubog naman kayo. Silit talaga, pre. Ako, asawa. Pero niyang kaon sa durian lang, pre. Di ba? Mo ba? Oh, hasta ganing panit, giug-ug. Katawan na lagi ka pre no. Nag-joker na lagi ka karon. Grabe, hambog naman ang imo tao na. Lagi, pre. Panit sa durian, ha? Talinis mo kayo na. Sus. Kanang tunok niya sa iyang panit. Noy, gamito niya paghingi. Tino na, pre, koy. Tino na. Nagitaw nga ang kiyog ka ng durian. Ako ganing asawa, pre. Kay punuan na lagit kitong basta wala bunga. Labuan sa ako na. Labuan sa ako na. Sana. Ni Ismail man akong lubot. Yung duha. Basta kaya ko problema para kong mansawa taon. Problema ko. Pre, ingon na nagyod na sa sinugdan, pre. Ako di ang sawa eh. Ingon man sana primero. Di mo kaon. Kay bahuan sa durian. Nga, yun saan ito mo? Kipakitaan ako pa. Yun saan lagi mo? Ako siyang gisagol sa laing pagkaon. Sagol ba? Gimix. Nga ba? Ako gisagol sa ice cream. Ha? Ang ganahang ni kaon. Mo ba? Mo. Wa sa kay bawo nga katong ice cream iyang gikaon, ang flavor adto durian. Kanya. Sa gulang sa na ko sunod durian gyapon. Kaon ra. Ingon siya, lami man. Ang ako sang gisultihan nga, ibaw kag unsay flavor ana day. Ako sa gipungtana. Ingon siya, unsay day flavor ani dong? Unden? Ako gingnan nga durian. Masay reaksyon mo sawa? Aw, kuha dayon sa kwit. Unya? Nanguhit sa durian? Wa. Iyang gipuspos na ako. Sige, tito, tika, bigi tito. Tika, pre. Nasuko din mga asawa, pre. Suko, ay! Gipuspulsan ko. Kay, ngano ko nang wa ko musulti dayon, nga puwerte di ang lami, ana. Suko dahil kay gilamian dahil. Una na sa buhatas mo asawa, pre. Punalan ko? Hindi, ay, bunali. Sagos ice cream ang durian ba? Kay Sulsimana, mato na magdabaw si Bay Kanot. Ha? Magharap ng durian. Oo, pre. Kay plano na ako nga mga negosyo ko na, pre. Kay na ako'y kontak ka na sa Davao. Ikaw gusto ka, pre? Ay, kalungag na ka? Mana. Gida, ni-out mo na yun. So, may tao may anay. Huwag yapon wayang sapot.
Ngita gini akong kabuangan ay. Bida. Day, sa sudan na to. Pili lang diha. Ay, kanir bang pili ra ba diha? So, bida. Kining pili lahi ra ba taon nas uban taon kay ang uban ano pili tungod sa kadaghan. Kani iyang pili lahi ni kay papilion tag bukaon ba tao dili. Tanaw na ko sa kusina we. Kuno say sudan nga iyang giloto. Uy, daan pagyod ko. Hakin bihan na. Muro ni Maus, day. Oo, tagak. Yung taong sarak, bida. Ilaing butang sudan ng giloto. Taong kituyog yun. Diyan ibaw siya di kumukao ginununan. Maog yung giloto. Taong ngita, gilgubot ba yun ha? Sige lang. Imog kong giunan, ha? Ha? Karoon ka lang. O lagi. Ha, asa bagod na mukha og inununan? Sige, di ka mukaon. Aw, pas mo ka. Uy, niya sa padung din eh. Maglimpyo-limpyo ko din sa kwarto. Saan na yung binawanga siya ba? Unsa ka diha? Kini mong giloto ang sudan ba? Bawa mo yung kani kumukao ng inununan. Giloto ang gitao na nimo. O, may laing maluto diha. Kanal mag isda. Moro man ang isda. Unya imo rin inununan. Ganun wa pa nimo taon. Pero tuha taon, oy. Uy, mantika. Uy, suba! Huwag uling. Ah. Mawito ang giingnan ta ka nga magpili diha. Mukaon ka ba o dili? Bidak! Sus! Kapoy ni mo. Oh. Hilom kay sibat da. Sibat ka lagi. Da. Hala, kasi kinabuhi na. Ang panahon, Ruben, nang hagis pa. Yeah, words. Ayay ka, naghagis-hagis. Bidang ngita. Bubot ay! Recorded by X Thunder Gaming. Ako dugi pa feel sa kumbana nga di gyud maayo nga pugso nimo ang pagkaon nga di nimo makaya sa imong ginhawaan. Kay katong durian iya man gyud ipapugos nako sa baho pa lang daan di magyud ako makaya. Unya, iya ning paboritong lechon. Wa sa kay bawo nga ginusnusan akong maayos ahos ang panit sa lechon manok. Tan-aw na tong di baka mo backfire. Nana. Ako na ning ibutang sa mesa ug tabunan lang nako. Ay, siya na. Madali kog suot sa kwarto. May gitawa sa kwarto. O siya din ni sala. Mula hos kusina. Sa kaisudan nga giandam ay. Ako ni butang sa lamisa. Takubal nga takub sa kaldero. Kam niya. Siya rugi kam kaon na ni. Ice cream nga doon ay durian nga flavor. Ha? Ako siyang tawgon. Day! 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 Sipa! Sipa! Dali na day, mga ona ta. Kaon lang dito una. Wala ko dad ang kaldero. Kini siya, no, bitaw. Kaon una. Ay, maglinlain. Ikaw pag binildit tayo taon. Sige, magdungan lang tagkaon. Di ako ginang ice cream. Ice cream. Pwede ay ka diha. Sige ba, mga ona ta. Dali na day, sipa. Para, mga ona ta. Smile ka da. Kasi sundan mong luto, ha? Siguro kung inuunan na sa dano. Unsa di ay? Imong paborito. Wow! Hain ba? Be? Tanaw diha, pagtanaw diha. Tanaw na to. Wow! Oh, kanindot sa ato ang kaldero tingog do. Murag Murag tao ni it, no? kadina. Forbida, no? Litson! Labit! Forbida. Sige nga, ota. Litson! Ikaw lang kaon. Ikaon naman ko ganina. Busog naman ko. Kanina lang imong ice cream akong kanon. Sige. Kaon ka. Ice drop di ka. Ice cream. Sige. Kaon Kada na ice cream. Kaon na di Oh, ka. kabugnaw sa ice cream. Siyempre. Gisoon mo na sa ice cream banan. O sa pagkana, freezer. Gisoon sa init kaya da. Bitaw no lain kay ice cream nga init no. Oh, mali. So na ko kaog ice cream ha. Okay. Kabugnaw ani. Bugnaw, okay. Kutsaraon pa. Kang, wow, kalame. Labi, no? Labi, day? Animal. Labi, day? Unsa man ni kanot? Ari, isukas kung baba, be. Papatay ta ka kaluod. Mura di ha. Bawas, ha. Sorry, day, ha. Bawas, ha. Ako muro ta ni litson, ha, be. Kalame yaning litson. Tagub ko. Mauna. Mouse no. Mouse. Nimbal ka! Ikaw ba animal? Bisit ka! Labaw ka pa. Kaluod.
Pero tinakong suka, uy, kay durian day ang flavor sa ice cream. Pero na, nakabawas ko. Kaya ang lechon nga iyang paborito, gipahiran akong daghan kay ahos. Da, suka-suka pod lagi. Muna akong problema, uy, kay murag pirmi na lang giming mag-away ba? Muulit na nagkapus-amo, ani? Maayo ka, ha? Unsa man ka mo ang kasultihon? Sepa. Okay, ang sender na to karong adlaw. Atong sinder ati pres kini si Inday Sipa. Sipa. Sipa kani Sipa ati pres. Aduna ni sila yung mga problema. Ang yang bana di mo kaog ahos Sipa po di sa mo kaog durian. Oo niya. Oh, nya mao ni naka problema sila kani magsigil sila away di magluto mao nang uban ato gawas. Nya di atos gawas mo kaon nya di gayon ati pres nga nagluto. Si para sige mo sila away ati pres di makidanglan nga makabawas gid ang bana gidadan iyang asawa og ice cream nga durian. Durian. Oh, Nya. pagkao ti asawa purti suka-suka ti pres kay baho mo yung durian kanang durian ice cream. So sa kaon na niya pagkaon niya gipakaon niya og inununan nga aw inasal nga gibaglusa niya purti na ganang ahos. Purti sa suka siya bana pangutong away sila tao na ti pres taga Kani iyang bana mo si Ray. Ray Arellano. Arellano Di na. ba kani istorya ng Ray kitabo niya? Yeah, di magkaog na Ikaw ahos? ahos ng Oh. sudan, no, di ba? Oh, kaon siya kinilaw ati pres kay wa mi kuno na ahos. Ay, Lain ahos siya kay kinilaw. kinilaw, lain siya kay kinilaw butang ahos. Di na nabutangan lang. Dili ati pres. Yan naman. Loy ar gina, loy Nga naman ang ahos, laibaho. Laibaho siguro basta Mao ba? butang kinilaw. Di ay. Nya kuan, mao to na Lami ba ahos mapaig dulya, di ba? Naay nabaligyag yung ahos diya sa mo ice kina sa may San Paig. Carlos Heights. gi- Giluto gyud siya ate pre. Oh, Gisuot siya container nga tag yung baligya. Nya paig. 50 na paig ra gamay. Dili man na maayo paigon pong Mao ahos. ba? Ganahan ko na paiga Oh. sa mani bitaw. From round ra. Oo, oo, oo. inaana pagkaluto lami kay ate. Lami? Lami kay Pagdaan nga to, no? Pagdaan, tilaw ko. Oh. Okay. Ang magpaluto ko niya. Kay iyar man ipakapin ako ate pre kay sige mo kog palit og mani anang bata Julian. ko biyag. Bang! Ang asawa naglagot kay di niya matunog katong pagkaon niya hatag kontra niya. Hasta ang bana og tagaan po tong pagkaon nga kontra niya. Di pod matuon. Di lagi Pero maton. og ako'y mo hatag nila pagkaon. Silang duha di jud katon. Ano man? man? Sa di katun. Di bitaw katun. Pagkaon og maniog kanang isdang inununan. Og matuon ba nimo taga 1,000 karon dayon. Bani oo tinuod na. Ang mani nga butang Hog iti ate pre. Oh. Ang. Mani ka ng hilaw. Oh. Ya, Maning og inununan nga isda. inununan nga isda, inigkaon nimo patabaho ang itis imong Di jud makaon. Mo ba? Di yun, luod yun kay. Ano man? Luod man, ano niya? Inununan og mani? Oh. Oh. Kan taga 1,000 kon matuon pa nimo. Di Sa jud- to pa imong pasabot idungan og kaon. Oh. O parehar na sa buwad bulinaw niya kaog man eh, pasta. Nga naman uy, wa ko Di- suway. Basta Wala isda. yun kay glan mi imong baba. Basta Ano isda ba? imong ipares. Di ay nga Oh. inununan. Oh. Di Pero mo inom ka kani akong giinom ati pres kaning kaping matapang nga Kaya kaya kag kag ipaglaban. Ang said panyawan Oo. coffee mix the best kayo. Lami kay Paris man ni ati pres magkaon ka nya maginom-inom kag said panyawan coffee mix nya kaping Oo. matapang tanaw-tanaw kag mga salidak to mga karaan mga James Bond ano. Nya ato ba ka sa gawas imong loan? Oh, imong loan. Oh, tanaw ka sa mangagi. May ka kina kay loan kami Aba, tao. di, oy. Unlon ron. ako kay Pindot nagumbaw man sa buntod akong O gamay kana kaya bay. mag-umpaw Kana sa kababi buntod natin, ba? sindot tayo. Tirace nimo. Ang ilang lugar sa Bohol hindot kay kay Suruya Pag agi sa barko tamong bay kay gaumbaw madagat ingon Oh. among mama magsuon tong duha ka barko nga nagsuga. Ano man ba? Ano? Magsuon. Nagbutyong lagi man maligyan sa isda siya. Ay kana sila magsuon. Balik sa kotana. Balik sa kotana lan be. Unsay? Porte suka hataw niya kay ako durian flavor nga ice cream pero karabaos ko kay ang litson nga iyang paborito gipahira na kong dagan Dagan. ahos. So suka po siya mo niya ko problema kay mura mi pirmi mag-away ba. Muli ka ko sa amo ani. May ka. Why kalinaw ang ilang pagpuyot Why tungod Ay, lang aron doon ay kalinaw. Ay, dala mo pa kaon og kanang kontra. kontra ninyo. Ah. Ang asawa ayaw pagkuag kumidya sa imong bana nga mo na ang bana ayaw. Tarong na mo. Arita sa paambit nyo duha enday. Sige. Si para na amoy kalinaw. Mateo 15 versikulo 10 ngadto sa 11. Unya ang gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya og miingon siya kanila. Pamati kamo ug sabtan ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. No? Muna nga, pagdalit sa bana, nga naay durian, pwede suko sa asawa. Sa asawa. Pagdalit sa asawa nga naay ahos, pwede Pwede suko suko sa bana. Ah. Wala nakasuda baba, apan ang nanggawa silang baba, mo nakahatag o gubot silang pagpuyo.
Balik ta. Balik ta. O sa tugulat, kumuka ang ganit tagman ni og isda, di yun maton. Dili ba doon? Nayo sa gulat, pero Usa. sigdo lami di Usa yun ba? mat- pero di yun maton. Usa man? Saan mo usap, di yun maton. O saan ka na batuli? Wala sumpay. Wala ka nang ilaga Bisaya ay. Bisaya. Nani ilaga Bisaya atong Oh, nailagaw sa iya diri. Di mo na mangilabot mas di mo hilabtan. Ah, dali ay. Oo. Buota na sila kada Oo, mga dili na sila ilagag sa iya. mangilabot. Oy, salamat naman kinagat ito naman nun. Kada ko ang pasultihon.